Nasiguro mo ba na kung mubalik siya karon andam ka na? Karon ng panahon nga ang tanan ta baguhon, aron ang saag nga langit nun ug ang kalipay nga lunlun atog yun nga maangkon. Atong pangaduyon nga makauban tang Jesus dito sa langit nga malipayon, nga way kasakit ug way kaguol ug nga wala na pagpagulbol. Busa karon magbago na ta aron sa langit usa kita nga manag-iya. Magkauban tang Jesus dito sa langit nga malipayon, nga way kasakit ug way kaguol ug nga wala na'y pagpagulbol. Busa karon magbago na ta aron sa langit usa kita nga manag-iya. Atong pangaduyon nga magkauban Jesus dito sa langit nga malipayon, nga way kasakit ug way kaguol ug nga wala na'y pagpagulbol. Busa karon magbago na ta aron sa langit usa kita nga manag-iya.